Hi guys. So naluto na guys, aran sa duha na ni mata kay ipa-deliver lagi kuno ni karon guys kay Domingo nja. Ang ning order dali guys naa sa Chicago, so ni message ra sa naha guys nga magpa-order siya og pat kaputahe nga sudan. Nja amo ni siyang ihatod ron guys, kaming upat ang maghatod guys kay modritso pud mi og panimba sa Simala sa Lindugon, si Bunga nja. Ato pud ning i-deliver naghapit ni guys. So guys, nakasakay na mig bus. Ja, kaming upat guys kay amo ni i-deliver ning mga pagkaon ja modritso pud mig Simba og Simala guys. So kay happy Sunday dayron adlaw guys, Domingo dayron ja. Managgot na mi dito guys kay hapit na lagi among birthday namong duha si Cristel, nagka August 4 ja, August 7 pud ko. So amo nang i-advance og panaggot dito sa Simala guys. Ja guys, abot na mi guys ja. Mangutan mi dari sa mga tricycle driver ug asa na dapit ng ilahang bay kay diuray kuno sa simbahan dari guys nja. At bang ra kuno sa Montessori School. So nangutan mi sa tricycle driver, pwede ra kuno mi shortcut dari kay na kuno kasada dato sa unahan. So nakambana guys, na una na siya nagbitbit sa mga sudan nga among i-deliver. So nangutan na sa katong nagtindig guys, ja dari kuno mi mulusot. So mulusot kuno mi dari sud sa simbahan ay gilid. Diyan ay nagmisa guys, muna halaman ng voice over kay Saba Kadyo. So guys, na aning sud sa Daris Gate guys, kay naam di kasada dari nagawas. Diyan mura na sa katuod ng tawanan to naga dito na maglakaw. Diyan guys, ning hunong sabi dari guys kay magpicture sa kuno Miss Nicole Daris ay Cristel dari sa simbahan. Diyan among ipakita po yung simbahan dari sa ilaha guys kay murag karaan pud nga simbahan. So guys, na mo nila simbahan guys, mura di pud ni simbahan dito sa Oslo guys, na murag karaan nga kaadyo nga simbahan. So nindot kaso ilang simbahan dari guys. Ja picture sa kuno si Cristel. Abot namin ja. Mao kuning balaya guys kay nangutan naman mi. So mao kuning balay nya pangitaon kuno namo si Tony. Wow, nice kilang balay. Asa man dapit ang balay? Aw kani. So mao ko nilang balay, bye guys. So moayo mi kay nami asa gyatong i-deliver nga sad anak. Kuwag sadan pa. Ayo. Ayo. Hello. Hello sir, ayong buntag. Kami. Nya nami i-deliver nga sudan. Nami i-deliver nga sudan. So mag-deliver mig sudan mo ni bay ni Dali. Ma'am. So ma'am na nami dari ma'am, amo nang i-deliver ang imong sudan. Yada si Sir Tony, salamat kadto sa ijang. So magdili Majong buntag. Wow, nice ang ninyo. So naagihang kuan ag sudan ibutang asa man ibutang sir sudan. Asa mo sudan? Karing namong gida nga gipa-deliver. Gipa-deliver ni ma'am. Inyo ka nagkalad o siguro dili na. Bao i-deliver day kuno na niya among kanon day kuno. Inyo mo kung kanon nga kaingon o kuan kanang atong mo sa Simala. Oh. So nagpa-deliver sa sudan. Padayon na imong asa may imong hananing anak. Nja Diarag sudan nga mong i-deliver niya. Ang sudan day kuno na mga gi-deliver, kami day kuno puy mukaon. Sabi mo kaon. Halas. Party. Dali daw. So niingon magud si ma'am nga ipa-deliver sa iyang balay diri kanong amutan-aw lagi ko dimi silang bay. So nice day kadyo. Ilang bay. Mao ka na din akong gipuy-an. Mm. Kaya kitchen na din. Nice kadyo. So nakangari na jud miss bay ni ma'am. Nga. So nice kay mga lingkuranan guys. Makauli kang manguan. Makamauli kang luto. Oh sir, gamay. Lingkod mo. I-prepare sa anak la.
Kay si Sir, dili ka nang, Huwag ipamalayan. Dure man din si mama, may picture si mama. Oh, mao ni sa si mama. wala sila. Kato. So, di na to ikuha nagihang kuha ni ma'am. Kita man ikaw. Si sir na kaniyang husband. Ah, Murag ipakuan ba lang. Art. So nice. Kanto, naana na sila. Pagkukuha na ng apo na, bago-bago pa na. Diyan ay garden dari si ma'am. Celebration si Otis may nakapasal ko ng police. Oh, happy birthday. Tarararararan. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Nija. Happy birthday. Happy birthday, kapag naman siya. 18 birthday. Og ako. Ito birthday. Siya po, siya. Oh, Siya. Advance. Kaming duha. Tingnan yung duhang anak. So ma'am, naarami ma'am kay nanganta naman si Sir og happy birthday. Dire, kaya na. Diyaw ako kay Bao day ma'am. Ikaw gwapo. Wadi ko kay Bao ma'am nga agamahang i-deliver ni mga sudan kami ra day mangaon. Ikaw ba yung birthday celebrator? Oh. Hala, nag-surprise jud ko ni ma'am di ay. Wala na kalamit mo di ay nagi mo. Kuha na siya kanang kanon. Sanpo. So nanawag si ma'am guys. Nas ma'am ni nawag. Nja, gi-surprise day ko ni ma'am kay si ma'am nagpa-deliver og pagkaon. Nja, kami ra man day mo kaon. So, salamat kaadto ni ma'am. Nja karon guys, mag-tour ta karon pa dong sa taas sa ilahang bay. So nice kayo. So Crystal, kuha na ka Crystal. Sige lang. Sige lang. Saka na nak. Sila na. Saka na. Oh, sige. Dali. Ay, hindi. So, tour sa taas bay ni ma'am kay nakahapit naman jud mi dari. So, Hey guys, mula pag musaka ni Okay. Mall. Tawa kayang balay. Tawang nagdana nga mall para mo. ja wow, nice kayo kay light blue. Light blue. Ay, light blue. Right, go. Yeah, open view siya diri oh. Ayaw kita naman sa bawas ha. Nasa view, makita ang dagat. Hala, wow, nice kay ang kwarto. So nakangari jud mi guys kay igura jud mi nag-deliver og pagkaon ja ang gipa-deliver nga pagkaon ija dayng surprise day pud na. So nice ka jo ang kwarto ni ja. Dream house na ako. So, Napakalinis. nice kayo lang. Bed. Wow. So happy kay si Crystal ma'am nakasud mi si muang mansion. Diyan ka matulog dahil. May silang bala. So na mirror. Ito. May mirror. Usa nak magpahimo kag bahay nga ni nak. Kayo mo nag-mansion pa. Sa among balay guys, kay ino nila kadaka sa kwarto niya. Ayang kwarto kaya. Basta ko pa yung kwarto ko sa tulbalay. Gusto ko. Ang balay na nila to. Wala. So among kwarto among balay guys, nga ni ra jud kadaka sa kwarto ni ma'am. Ay, gusto ko tali kwarto. Nya. Ako kasi, pwede ko rin mag-bathtub diri ah. Ikaw sulod kay maligo kaday. So nice kayo mag-swimming. Dako pa gani yung CR sa imong kwarto. Hala! Wow! So, grabe, na-miss jud mi sa Pangbalay jahan. ni sa princess, guys. Sa tinuod lang. Pangkuani, Pangbalay sa prinsesa. Pang princess. Pangkuani kang pang presidente. So guys, pang presidente nga house ni guys na. Yeah, nice kong mga gamit. Yeah, kuan po dyan ako favorite color kay pink. Favorite color ko ninja guys, pink. Kuan guys. So, salamat di ka ni ma'am kay na-surprise jud ko ni ma'am kay nagtuko. Napa sila kuan. Chandelier. Chandelier. So, mga rin sila. Dali guys, ang tema kay blue. Sa kanang kwarto niya, nilay color ang pit niya. Hala, napilay color. Nilay color ang pit niya. Hala, kwarto siguro na sa diyang prinsesa. Ako siguro. So, singa ni tad cool mag kuanta. So, higda ka nak.
sa iyang balay nga nice kayo. Wow. Unja na mga kuan guys. Stuffed toy. So dere tas pikas kwarto guys. Hala, na PCR diri ang So my god. Dito siya. So bawat kwarto manai CR. Nya ang color po sa CR is very nice. Light pink ba na? Unsa nang koloran na? Murag. Fuchsia, pink. Bakit? Wow, diri pud na kala. Vintage. Kung Wow. ganahan So nice. Good morning! So day Ano ako. na siya? Nagkuhan. So day Kung mainit ka sa kwarto, pwede rin kang magawas dari. hala nice ka Jo. High tech kay sa mga kuan dya. Looking po dito sa gawas oh. Yes kayo, oh. Gusto na ni Christine dari mo po Jo. Di na mo uli. Ayo, ma'am. Ma'am ha, dali lang ka magpuyo, ma'am. Si mama oh. Si mama niyo. Sa mga picture nga lang cute. No, nice kayo na. Wala, dyan ang ganahan akong kuhan. Naanami sa yellow nga kwarto. Na guys, look. Yellow. Every morning. With combination. Tapos, There's gamay nga tulis. yellow ni sa guys, so sa line Yellow, kwarto. then apoy green. Na line kwarto dya. Dari po guys is nasa JCR nga mura po sa kwarto. Oh, mura siya CR sa princess. Pwede kang matug dari guys na May tub. pwede kang matug. Magkanang humul-humul ka din baskuan ba? Super nice. So, kulay pink na pero sa line kwarto. Lain na po color. So, grabe ka. Hala. Diapos Crystal guys sa niyang kwarto. Nga paborito ni Florami, Bulana. Nga Kay kwarto kuan, kay color kulay blue. blue. So, yung cortina, nice kadyo kay kuan. Kanang tawag dito, na butterfly. Diya, I love butterfly. So, very nice Sa yun. kabinet. Diya, balik ta to sa kwarto ni ma'am. Nga nga murag kanang kwarto og mura siya kwarto og kanang Kwarto niya mas. presidente. So, nice. So, balik ta guys sa nawa. Balik ta sa kwarto ni ma'am guys. So, mo ni kwarto ni ma'am oh. Nice kadyo. Das kayo kama ba? Move on. Ma'am, di ko na sa kababuong ano. Di ba? Kaya rin Kasi ako nung balay, sa- ma'am. So, yung katri oh. Diya, nice kagidya ang CR dari. So, ang sa taas guys is tulo ka CR. So, ang CR ni ma'am na po si Jen murag kani siya murag heater si Jen nga pwede kang Bata mo. maligo baka bugnaw or init. So, nice pa siya color. So, nice yung color yellow. Di salamat ka dyan ma'am kay surprise ko ma'am kay nagtuod jud ko. Kuan ka nang mag-deliver remi dari og sudan nja. Di mo man kung gi-surprise man ko nimo nga gahang gi-deliver ka sudan kami di pimukaon. So di ara sila lingkod sa imong kwarto mo. Feeling feeling rich. Piling tagiya. Galing tagiya yan. Feeling tag-iyan. So, si ate guys, kaya So, paborito jud ni nako, ma'am, kaning mong cortina kay kaning flowers. Sus, grabe jud ni ka paborito na ho ni. Kay mahilig jud ko og flowers. I love flowers like Yeah, sunflower. guys, ay ko siya dali guys kay inigawas ni mo na siya ay mini court. Di ba? Ang cortina. Oh, mini court na siya. Kita na ni mong eskulahan. Dito na siya skulahan, oy. Eskulahan mo na siya. Dito siya yung mini Silahan court ng dali. Montessori dito dapat tubangan. So si Aisa og si Lixie, so doon na jud ka eskwelahan dari ay. Nja hayahay jud ka dari Aisa og mga rika dari sa ila ka ma'am. Kay super nice. Mawala imong stress. Kire. So tiris man ni oh. Ganahan ka mag-standby. Tiris. Oh, guys. Kanawag namin dya, arang ka nice ka do. So, enjoy si Crystal Pakita mo, kay ay, Juan. pakita kay nice kayo. Nakita si Crystal ka ng against light manak. Na. Oh. Makita iya ang garden sa likod. Murag mall. Diyang sandaler, nice kayo.
ignorante siya mamo. Try ko sa dihang-dihang ko na nice kaso si Daog. Kanang one pink. Hi. So guys, diyan namin ninaog nami guys, dito namin sa taas nagtour. So nakakita jud mo sa isang bahay ni ma'am nga grabing ka nice ka jud mga color. Diyan mga high-tech ka jud mga gamit. So arang lipayan ni Crystal guys, kay first time jud ko niya maka hila mo nga to guys, ug katong kama ni ma'am nga perting dako So guys, mag aholan gipangabrihan ni nga mga isang gi-order nga mga pagkaon guys kay maniud to na kuno mi. So lami kadto ni guys ang giluto nga kaning pininyahan nga pork chop. So special kadto ni pininyahan nga pork chop. So salamat day kadto nimo ma'am nga imong i-advance sa gahong birthday celebration. So makapag pasalamat pud mi sa berhin sa Simala. So diyan na guys, ready na guys. Diyan nagplato si Sir Tony. So mao na ta guys. As the Lord leads me to preach with the heart to receive the wonderful praise of Happy birthday, Robilin! Again, happy birthday to you. Happy birthday to you. Aniha, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Robilin. Okay ha. Advance. Naho, i-surprise din ko ni ma'am dari nga ari din mga so surprise din ko yung order. Kami ra pay mga So, nganta guys. Okay, ready. Sus, nalipay dito po kung manaay lamig. Ngantar ni happy birthday. Ma'am, nangaon na mi ma'am. Nangaon na mi ma'am sa inyong surprise. O, paistoryahan sa iyong bana. Kisingalan? Edie Peregrina. Ikaw dahil? Cristel. Si? Cristel. Hello, ikaw? Nicole. Oh, salamat sa kayo, ma'am. Salamat jud man sa gayon na imong mag-invite sa imong magarang mansion niyo. Thank you kayo, ma'am, sa kain na imong gihatag. Kagwa para sa mga deliver ko. Enjoy kay kayo may sa imong balay dire. Kauban si Sir Tony na enjoy with me dire sa imong balay. Christine Kazo, nakapahuway mi diri credit di ang galikod-likod sila kay pahuway kay ira pang kainit sa gawas. Salamat Kazo nimo Sir Tony. So mo ni si halang ano man imong cellphone. Against the light. So mo ni si nag-aabi-abi na mo dari guys. Salamat Kazo sa imong pag dawat na mo dari sa mansion ni ma'am. Diyan karon guys mo adto na pud mi og Simala. So maro diri mo tudo guys mag-deliver lagi ang tagpagkaon dari sila kang ma'am. Diyan mo di ang mong i-deliver kami raman di mangaon. Kaya pa may birthday sila. Kay para di ko no to sa hong birthday karong August 7 og birthday ni Nico Cristel karong August 4. Jag advance. Salamat ka ni mo ma'am. Ja manglakaw nami. Adto nami og Simala. Ja bye. Salamat. Thank you. Salamat ka ano man yang cellphone nga. Thank you sa pagbisita. Ang cellphone kay mura mag Salamat. Thank you sa pagbisita. Salamat. Balik-balik. Pohon, maloy Ginoo. Magbalik-balik ta, Ginoo atong agdon ug asa ka tataman. Bitaw. Sige, salamat ka Jo. Madto na mi kay rang kainit na pud sa gawas. Sige, ayo-ayo. Sige, bye. Kajo. Dili ka busy. Dong namin ja. Sorry na mi. Salamat Kajo ni ma'am sa isang pag salamat sa iyang nag-enjoy. tour niya sa iyang balay. Nag-enjoy. Mag-text-text. Text ta pohon. Salamat kayo. Salamat. Salamat. Kajo ni ma'am nga nasa Chicago, ang tagida daning bahay nasa Chicago. So salamat Kajo kay na-tour miss jang bahay nga arang ka Salamat, nice. sir. Thank you, Dad. Salamat. Kay paway sa food kay Domingo ba sa ron? Sige. Sige, happy Sunday na tong tanan, guys. So padung nami guys sa muhapit pud biog Simala. Kay Video yung balay. oh,